amping sa paggamit og internet. Kini ang tambag sa mga ginikanan ug sa mga kabataan tungod kay daghan na ang kaso nga milambigit sa mga minor de edad sa kasong sextortion. Ang sextortion mao ang kaso nga sagad atubangon o problemahon sa mga ginikanan labi na kung ang ilang mga anak nagpataka og panghatag sa mga hulagway video sa mga tawo nga ilang nakaila sa internet lang ug humanini i-blackmail sila og pangayon og kwarta. Sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, duna nay napriso tungod sa sextortion. Gisaysay ni Police Corporal James Michael Kamad ang nanguna sa cybersecurity training nga gipahigayon sa mga kababayanan sa BARM. Ilang cases na rin po ang na-handle namin ngayon, ma'am, and meron yes, ma'am, halos sa mga kabataan is yun po yun, sextortion. So meron na po kaming napakulong na suspect, tapos minor yung naging karelasyon niya, and with the help of the local government unit, yung DSWD, is na-trace natin yung suspect. So ngayon is nakakulong na and ongoing na po yung trials. So yun po yung gusto naming i-spread sa mga parents na alamin nila yung activities ng kabataan, kasi usually nasa behavior na yan ng kabataan na pag hindi na masyadong lumalabas sa kwarto, sa bahay, nagmumukmok na lang, tanungin po nila kung ano po yung problema, or kung hindi man nila masagot is alamin nila yung social media, dahil doon nila malalaman kung ano yung cause, kung bakit depressed or stress or may problema yung bata. Importante nga kita mga ginikanan masayod sa mga social media accounts sa atong mga anak ug masayod usab sa ilang mga kalihukan samtang sila gagamit sa ilang mga mobile phones o mga computer. Sa panahon karon, sagad pahilumon sa mga ginikanan ilang mga anak ug hatagan og mobile phone aron kini malingaw samtang ang mga ginikanan anaa sa gawas sa mga panimalay. Sa BARM, gipahigayon ang cybersecurity education and training sa sektor sa kababayenan aron mahatagan sila og kaalam ug masayod sa mga daotang butang nga pwedeng mahitabo sa paggamit og internet. For now, ma'am, is marami po talagang hindi pa masyadong aware pagdating sa cybersecurity, especially sa women, kasi marami-rami na rin po kaming na-receive na complaint or reports from, actually, almost 70% ng complainant namin is women or female. Mga cases is RA 9995 or the Photo and Video Voyeurism Act. So, yun po yung nangyayari especially sa mga kabataan, yung mga estudyante na nag-exchange ng mga sensitive photos, videos, so kumakalat online, and yun po yung gusto naming i-target or i-spread yung awareness na dapat ingatan natin yung mga personal natin na mga information or pictures, especially if kung yung mga bagay na yun is may impact sa kanila. So yun po yung gusto namin i-spread, kasi almost halos kabataan ngayon, ma'am, is babad sa internet, di ba? Alam natin yan. So ngayon, gusto namin i-aim is i-spread kung ano talaga yung do's and don'ts pagdating sa internet, paggamit ng internet. So hindi lahat pwede i-share. Hindi lahat ng information is dapat mong i-share online, kasi maaaring pwedeng gamitin against sa iyo pag may gustong mag-attack or sa mga cybercriminals na gusto kang maging victim. Gikinahanglan nga ang mga minor de edad makasabot og nganong gikinahanglan nila ang internet og social media. Makasabot ngang paghatag og hulagway sa mga estranghero sa Facebook o sa ubang social media accounts dili maayo. Og labaw sa tanan, ang pakigrelasyon sa mga tawo nga wala pa nimo nakita sa personal, una sinati ang ilang mga batasan og dili ang ayang hatagan og importansya, labi na ang pakigrelasyon kanila og panghatag og mga hulagway. Ang mga pulong ug ang mga emoji sa Facebook o sa social media nga anaa sa ilang mga accounts ang ngayon usab nga mahibaw-an sa mga ginikanan kung unsa ba ang pasabot niini aron dili mabiktima ang atong mga anak. Tambag sa kapulisan sa mga ginikanan ug sa mga kabataan. Ang advice talaga namin, ma'am, is use the internet properly. Hindi porket nakaka-access tayo sa internet is alam na natin lahat. So dapat i-consider po ng mga kabataan natin yung effect ng internet sa lifestyle natin, especially yung mga mapupusok na mga kabataan, kasi sila po yung karaniwang nagiging biktima ng especially yung mga kababaihan. So vulnerable sila masyado sa
photo and video voyeurism. So yun po yung gusto naming ma-achieve, na dapat alam nila yung anong mga batas na magpo-protect sa kanila. Daghan ang krimen nga sagad minor de edad ang makaluluoy ug igo na lang magmahay ang mga ginikanan kay wala nila nahatagan og saktong giya ang mga bata, labi na sa paggamit sa internet. Dili pa ulahay ang tanan kung kitang mga ginikanan muhatag og panahon sa atong mga anak, atong sayron unsa og kinsa ang ilang kaistorya sa social media ug labaw sa tanan, tudluan ang atong mga anak sa mga butang nga makatabang sa ilang paglambo ug dili hatagan og dakong panahon ng social media, labi na kung wala kini kalambigitan sa ilang pag-eskwela o sa ilang personal nga kalambuan. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!